abot nga gi-order ni Wuwog to ah. Ang ninja mao nag-deliver. Yung order si Wuwog og ispat guys kay mano man na si Ja. Ana. Tara si Wuwog guys. Problema guys kay. Sa man wag. Magmay mao guys. Agana kayo? Ha? Agana mo kayo? Ah, masuta na ron kung unsa di porma ana. Guys, dara guys, gi-order ni Wuwog guys. Ispat. Ano si Wuwog? Wag. Ay tayo. Agana mo magapas? Ha. Ay sa daw kay murag nagduda ko ani di. Dari. Ingkod ba? 120 nya. Pila? 120. Unsa din ang ispata? Ang kani nga ispat guys, 190 kuno ni. Unsa kay porma ari ron nag-abri? Kay agang ay Wuwog ang ispat guys, naguba. Mo bitaw wa na sa kapano. Mingawon mo kunis mga kasag. Kung di isa kakita sa kasag mingawon. Mao ba ni guys? Og katong butiti ba guys, mingawon si Jan. Tanawon tali guys. Agana mo no? Umi. Isa di porma ning ispata guys nga. Aron ning reklamo si Wuwog nga araw di ko nung kagaan murag gapas. Di ko no. Tadadadang. Sa ni? Ay, kana ibutang ra man sa bunawin. Wen. Mo lagi nya. Natural gamay ra ko na si Dawin. Ingon ko waterproof. Oh good, waterproof pud na. Ang managdako, bugat pud imong luk-dulok do sa imong kung dako. Agana po kayo. Natural lagi. Natural kay Usa ka din eh. ay unsa ka day ni unsa day mo gi-order lain. Slide pa to. Aw mao gani na. Oh, gamitan nagngipon guys. Tagkarton guys. Dadadadang. Dawal karton guys. Brit man. Ay brief. Mga kapag ka ispat High power headlight lamp. ispat imong gi-order brief aning abot binuang. Mga lagi na ina. Gamay lang na si Jawog, natural kay para ra man na sa imong ari. Ani ra man ana ra man na imong Nama, guys. sunob. Adyo sa pag una-una diha. Dadadadang. Lokal man ni kay ni di man ni waterproof. Para ka ilad jud kaayo eh. Uy, ano ba? Wa pa gani na nimo gisuway sa dagat, may nga nakadiro waterproof. Di. Di waterproof na ha. Sudlan man no. Asa? Ang ilaara dyan mo takaan na mo kuan ay. Be? Ay, natural. Iduot na si Ja. Lagi butang waterproof. Iduot na si Jawog. Sus ginoo ko. Amo na be. Ako na ube. Di na ko ma-order sa Lazada guys. Binuang na. Piki. Oh, tama guys oh. Ay, Klaro kay guys, ako i-order guys. Kuha dito. Waterproof headlamp. Oh, nya kini. Yang miabot guys oh. Waterproof ready guys. aman na. Be? Wen, waterproof siguro ni. Na waterproof. Ha? Waterproof na kana ay jang guma anong di mo sa tubig. Mao lagi na, ihaw mo lang balde be. Ihaw mo tanang tubig be, maila man na. I-on. I-charge sana. Ang akong i-order guys. Waterproof headlamp. Mao gani na. Headlamp lagi ni pero di man ni waterproof. Waterproof na kay Ang ihang wan gamay kaayo guys oh. Ginoo ko. Ano sabda imong gusto? Piki gini. Ganahan ka sarang kadako nga bugat man na ibutang sa imong Para piki agin ning kuan Eh, suway butang be. Itaod ko na be. Uy. Napiki ang Lazada. Itaod ko na be. Lah, butang sa imong Usik palit ko to sa kuan guys sa unita. Usok pa manika. Noo ko. Nagpagulbol si Wuwog guys. Di na jud ko order ng Lazada guys. Matay order pag balik. Waterproof din na guys na. Oh, waterproof na oh. Oh na. Ari man na agi nagkuano, nya waterproof din na. Waterproof. Nya iso ihumol tubig di. So ng tubig ato. Mo diri na iko saksak ano yan charger guys oh, na yung charger guys oh. Ano nya? Mo ni waterproof. Wow, ra man Lazada butang nga karon. Daya kaya ng Lazada guys. Guys, sabi nimo pag order na ko dito sa picture sa Lazada sa picture guys. Dako kayo. Pag abot diri guys, tanawa guys, murag mutak ra ka guys. Nagpagulbol si Wuwog guys. Yasom niya ako. Ako ningi. Ay, pano na lang nagbaki. Anong dan ala? Dan pangilad ang ila na. Ay, ito siya guys. Nasuko guys kay. Arang kapiki kuno ring ispat isang order. Na, ajo pa dito sa kuan sa unita kuni palit. Kay ngano guys, gitang kabugulbulan kay kani kuno anik tubig mo agas, mo agi. Ang agi na mo agi guys ang tubig na guys na naisaksakan. Oh. Natural. Nya sao man na? Wag. Papilti na lang na wag. Nya. Ug ihamo nimo sa dagat papilti na na. Asa man iagi charger papilta na. Ang tanga na pud nimo, langkaton. Kung malubat. Kauwaw ni Lazada ni. Kuha ko ng tubig dai ati isuway. Ibutang sa imong obe.
Natrawa guys, oh, yan charger kayo, oh, guys, oh, trawa, oh. Sus kumay kayo. Mura man yatik. Ginoo ko. Ijar ma. Na, niabot rin guys, na. Di mo siga guys. Hindi pa man dyan na Manang display na sa unit tab nga. Inig-testing nimo siga man. Kato gitisting to ni siga kay kat na isa ka spot nga para pasiga nila pero inig Di sa pag-asa ka maabri sa karton na to. tuman dyan sila guys. Siga nimo. Ay gusto mo siga dito yung spot nag-order. Kana si Ja, ha? Ayaw mo order guys sa online. Ano? Ikaw dyan duwag. Online guys. Tungot yung online guys. Ay, mga Nawa na, ato. 200. Aw. Muna pa man 200. Diyan lang itaw. Tanawa guys, oh. Hmm? Wa, dali sa god. Tanawa, good. Isa pang apo guys ya. Asa ano ba? Ngano di ay ngayon magagtanawa wo. Love you. Kirili ko no. Ah. Ano guys, gamay pud tayo guys. Okay ka adto na wag. Oh, nindot ang galang katong bugat. Kanagaan na. Ito na, light charge. Titik guys. Lagi di siga guys, oh. Minsan ilan na nagpuno na. Piti aja. Wag. Oh, wow, siga man lagi wag. Oh, tanawa? Hamal na on off ni ja. Oo. Kana si daw wag. Maglangoy-langoy na kada natos dagat. Langoy. Oh, na may idlap-idlap. Lumo na ba pe? Siga man lagi wag. Yang bagol-bol man ka wag. Ha? Wow, ang problema ni. Sa ano ni? Unsa na imong bagol-bulan wag? Nagaan kayo ug bagoy battery. Wow, ganahan lagi ka atong bugat. Ada. Kabagad ka maglangoy. Bagol-bol si wag guys. Hello guys. Namuat ko sa spot nga gi-order ni Wuwag. Kay og di isaksak di mo siga. Ay kabuet. Namuat si ko guys. Parang buot ana kay. Unsa guys? Gisuway jud guys og panong ato. Nagbaon na lang gitaod ni gitaod din ni sa ag kining spot. Giipitan pag power bank. Nagbutang og power bank ari sa naay isang garter bitaw na sa isang ukod sa spot kay aron mo siga ang spot guys kay naunsa man in taon guys ang gi-order sa ang Wuwag nga spot nga di man mo siga di isaksak kanya di pa jud siya waterproof guys parang malasa sa ang Wuwag guys binuang kadyo pud sila guys wa nagmatarong ug maoro to guys aron din ang mga tag nalingaw ko sa ang Wuwag nga gi-order nga spot. Maura to guys, dagang salamat.